Nahulikam ang suway nga pagsunog sa usa ka tindahan sa Salinas Drive, Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Pasado alas 2 ganinang kadlawon. Ato kining tan-awon, pinaagi nining report. Unang makita ang duha ka malalaking nagmotorsiklo og dihang mihunong, mi kanaog ang usa nga dunay bit-bit og miduol sa atubangang bahin sa tindahan ug aduna siya gibutang og giduslitan nga mahinungdan sa pagsilaob niini. Daling nakabiya ang malalaki samtang makita nga dunay usa ka lalaki nga nagdala unta og fire extinguisher nga misuway sa pagpawong. Aduna say miabot nga truck diin ang masakay ang mitabang usab sa pagpawong sa kayo. Hinon, wa ra makadako ang kalayo kay dali kining natabang. Base sa investigasyon sa Cebu City Fire Office, mo kantidad lang sa 250 pesos ang danyos nga namugna sa pagsilaob sa kayo. Naglambigit niyo kasong arson. Kontinuyo nga pagsunog, no. Namatay nakita sa CCTV, gipursu pa ni sa ato ang mga kabumbiruhan, lakip na sa ato ang pulisan kay di man ito makaro ang identity sa naghimo. Gipadayag ni Senior Fire Officer 3, Wendell Villanueva nga bisan og wa makadako ang sunog apan dakong krimen ang gihimo sa duha ka mga suspitsado. Kini ang ilang gibisgahan karon aron mailhan konsekensa sila og mapanubag sa ilang gihimo. Makigalayon usab ang kabumbiruhan sa kapulisan alang sa dali nga pagsulbad sa kasong arson. Ato yun yung tutukan at yung tanawon parang paskagaso yun ang naghimo niya. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.